Hello, hello, mic test, mic test. Big S nilang tawag ani. Oh, hello. Taas kayo siya guys, very long. Hello, hello, mic test, recording, GoPro Hero 9. Check 1 2 3. So karon kay ako i-test ang GoPro. So kuan sa ta, magbiyahe sa ta ron. Dala na nako tanan akong gamit kasi nay dakop. So tara, ato test motor. So diri ra ta sa among lugar mag test drive o mag-check sa atong camera. Fifid. Di ara mo. Una mong iro si Kakam o si Vidvid. Dili mo gawas. No. Muna akong motor guys. Nmax. Itong Nmax 2021. Dili ra ba madunggan akong kuan? Ngulba lagi ko. So kaya akong ginawa. Ito sa painit guys. Kaya ako nagiwashingan ganina man. Okay. Karon pa naabot ang GoPro. Pag abala na ako maabot ang GoPro, nagwashing na din ko. Recording ba? Yes, recording pa. So ako sa ipainit ang motor, then balik raton niya pag mularga na. Hello, hello. So init na ang motor. So kailangan ipainit ang motor kay para init ang makina para condition sa pagdagan. Ako ra i-check ang angle or sa kahayag or ang settings sa niya akong gibuhat. Chill ride lang taron. Na mo ero gukod gid. So ang settings sa ako ang GoPro kay 1080p 60 frames per seconds para natay medyo slow mo gamay. So okay ra ang angle guys, naba ko kailangan i-adjust. Check pa kuan ko suggest. So mo lagi ang GoPro naabot ganina lang, pero natulog ko gikuha ra sa akong kuya. Pagmatan ako unboxing na dayon, ako na din gi-testingan. So ga-decide ko mag vlog sa motor kay para ma-record na ko ako ang mga adventure kay ako hilig ko gamay og dito mahilig jud ko magmotor kay mao ra man pud ang naas ako. Wala man koy car, di man mi rich. So nag-decide ko mag-motor vlog para ma-record ako ang mga laag-laag og sa ako ang OBR kay hilig pud to siya glaag. Sige may plano maglaag-laag nya lagi tungod sa COVID dili may kalaag. And another reason pod nga motovlog ko, I mean ga vlog, is because para ma-enhance ako ang communication skill. Kaya sa akong family, ako ra jud ang pinakahilumon, dili kayo tabian. May na lang sa ako personal kay ma-practice na ako ang self-mustorya. And kana para anak mo gud sila kay kung sada ka mustorya sa vlog or sa kani vlog kay murag maupod daw mustorya ka sa tao kato lagi kay ako gusto na ko ma-enhance ako ang self sa pagstorya. So katora man ata as of now. And kato ang background ako aning motovlogging is wala, zero. Sige lang kita YouTube, sige lang kita na YouTube silang Sormel, silang Motorkada, silang si Motopet.
So kanina area day guys, by the way, kay Abuno day ni siya. Pero mo ni siya murag tumoy-tumoy sa among syudad sa Iligan. Kaning adalan kay padulong ni siya sa Tagulwan, then Marawi di ko sure, pero wala po kalahos, pero feel ako Marawi. Grabe corner, oh my god. Jesus. Chill lang taron, hinay lang tong dagan kay dili man pug ko kusog magpadagan. Ana lang. Chill lang taron. Grabe ka lubak. Ay, my god. Uy, ay dakop. Wala naman. Agoray fiesta. Cha. Pipip good na sagwa ka ila. Ano mga riders, one heart, one riders. So, nanay bagong MotoVlogger sa Iligan. Isa po sa kwan di ani reason nga vlog ko kay para puhon ug tiguang nako ug tiguang namo kay napa ko yung tanaw balag cringe sa at least na memories may na lang punta sa wala. Kaya ang experience ako sa motor daghan mo mga happenings din wala po siya kanang usay bitaw nga dili nimo ma-record. Sayangan ka. Ug another reason pa gid ay nga nagakuan ko ga record kay para sa kuan nakoy dashcam for safety purposes na lang pud. Diari kay daghan magsuri diri kay mag drag race. Napos sa magsuri diri kay mag basketball. Ita kanya rag trip. Nmax oh. Oh, mao na ni ang boundary sa Iligan Tagulwan. Wala pa sa dere kay nanata sa Tagulwan. Ata. Di ko siya pero mao man. Sir. Diri ayos na ni nga dalan dere kay straight na ni. Bugnaw kayong hangin. Oh, wala nun manggod. Lord. Ang tama ka uli pata. YouTube diri nga magkuan banking big S nilang tawag ani. Oh sample ani lo taas kayo siya guys, very long. Tama to napagini siya isa diri pipip ta kay basin ay tagbo ana lang tari humble lang tanga cornering ita magara kay ay isod na disgrace ta wala ra ba koy gear helmet ra ba ni oh shorts sinilas sanina ra pa gyud kani nanay murag kundi kay street kay nga dalan tara mura siya want to be to kaglanaw nga nag feeling pohon magkuanta dere pakabalo top speed siya top speed basta ako type ko nga rider nga wala lang city driving lang kit lang dagan
Di jud ko hilig magpakusog. Kay daghan gyud madisgrasya nang magpakusog na magdali. Kamusta man ang view siya? Bugnaw kayo guys, kay diba kung napansin niyo ganina kay sige ra tagpatungas. So bali murag na nata sa bukid karon. Di ba siya ingon bukid? Hangin kayo guys, promise. Grabe ka bugnaw. Muna siya andalan pa. Mighty hilltop. Oh, taas kayo. Pero dagan may makasaka diha. Pero dili lang nako i-dare akong motor. Kay alaga kay nako ni. Nani mangulam kay di gili nako kayo pahulmon. Wala pa gyud nakahulam gyud ata ni gyud. Muna siya andalan pa Mighty Hilltop. So kato lang, balik na ta. Chill ride lang ba? Ha? Hilltop. Dili. Masaka pa daw ko. Dili, mahadlok ko. I'm afraid. Pero nakasaka na ko diya akong gamit kay kato off-road. Dali naman siya. Feel ako kaya gilani pero lagi. Dili ko mo take sa risk. Kaya di juga ko expert magmotor. Kuha lang akong driving. Like city driving lang. So kato ramang guro guys. So hopefully kay maayos ato ang content. Okay ratanan. Everything will be okay. Tsa. Dayan. Kamo basta namin mo suggest na ma-content. Comment lang mo. Baguhan ra mo pod ko. Siyempre mag-review tani akong motor. Review sa motor. Dagan na kay review sa YouTube ay. Next. Sunod na lang. Ayo, hangin kay karon. Kamusta ang wind noise? Madungog ba? Madungog ba ang wind noise? Hello. Cha. Nabay. Yan lang. Recording pa ba? Mag-record pa. Ito lang, murag mo stop mo. Kuan lang ko pagbalik sa balay. Balik na ako pagbalik sa balay. Bye-bye. Sayop nga lens. Bye-bye. Mga maayop. Basta eh. Ito to. Pare one na lang. Ano pagdogi dito eh. Wahay! Diyos ko Lord. Sige lang, anad naman daan. Pero wala pa dyan nakabangga guys. Alert, dapat kung mag-drive ka guys. Mas dapat kung mag-drive ka, dapat alert ka sa imong pag-drive. ADV oh. May count di ako kasi hindi ay ayun true muna mo so tada naanat sa diri sa amo dito na po ginadalan dito badulong sa Tagulwan kahapon orang gitestingan kasi pohon ang settings ani kung bati ako Osbon dito na punta Pikas side. Aresu bid. Saan naman ka? Ay, dahil kay samat. Sig pamugdo og silingan. Hi. Center stand. Basta Nmax center stand kay dali na kayo matumba. Okay. Wala ko'y makaon. Wala ko makaon. Welcome back to my house. Kakam.
Wala makaon. Uy, wala. So bye bye guys. Hanggang dito na lang tayo. Bye bye. Peace.